Oseas 5. Pamatia kini o mga pari, paminaw o katawhan sa Israel, patalinghog o mga kaliwat sa hari. Kamo ang angay nga silutan kay nahimo man kamong usa ka lit-ag didto sa Mispa, o pukot nga gitaktak didto sa bukid sa Tabor, o man ninyo ang gahong sa syudad sa Shittim, apan kastiguhon ko kamong tanan. Nasayod ako sa Ephraim, o dili makatago kanako ang Israel. Ang Ephraim wala magmatinud-anon, og ang katawhan sa Israel dili natakos musimba kanako. Ang ilang binuhatan nagpugong kanila sa pagbalik ngadto sa Dios. Anaa kanila ang kaulagan sa pagsimbag mga Diyos ug wala sila makaila sa Ginoo. Ang garbo sa katawhan sa Israel maoy misaksi batok kanila. Madagma ang Ephraim tungod sa ilang sala, madagma usab uban kanila ang Juda. Mangita sila sa Ginoo aron ihalay kaniya ang ilang kahayupan, apan dili nila siya makaplagan kay mitalikod naman siya kanila. Giluiban nila ang Ginoo ug dili siya maoy tag-iya sa ilang mga anak. Busa karon laglagon sila sa hingpit uban sa ilang kaumahan. Patinguga ang budyong didto sa Gibeah, ug ang trompeta didto sa Rama. Isangyaw ang pasidaan sa gubat didto sa Bet-aven, pangandam o mga taga-Benjamin. Magunob ang Ephraim sa adlaw sa pagsilot, taliwala sa kabanayan sa Israel. Ipahayag ko nga kini mahitabo gayud. Ang Ginoo miingon, ang mga kadagkuan sa Juda na hisama sa mga mangingilog og yuta. Ibukbuk ko kanila ang akong kapungot ingon sa baha. Gidawdaog ang Ephraim og nawad-an siya yuta nga iyaha gayud unta, kay nagpakitabang man siya niadtong wala gayoy ikatabang. Busa ngadto sa Ephraim, mukotkot ako sama sa anunugba, ug ngadto sa Juda muguba ako sama sa anay. Sa dihang nakita sa Ephraim ang iyang sakit, ug nakita sa Juda ang iyang samad. Midangop sa Assyria ang Ephraim, ug nagpakitabang sa gamhanang hari, apan ang hari dili makaayo o makatambal sa ilang samad. Apan mahisama ako sa leon ngadto sa Ephraim o sa Juda. Ako mismo mukunis-kunis o mutalikod kanila, mubihag ako ug wala gayoy makaluwas kanila. Biyaan ko sila hangtod nga muila na sila sa ilang sala ug mangita kanako. Tungod sa ilang kalisdanan mutuaw sila kanako.